Indio sa binitis ni God. Tanawan ninyo. Mata ilong. Ano siyang akuan. Daghang salamat sa panahon ng gihatag kari kanamo nga buligan mo kami nga igrasyahan sa kami karong adlaw kami nagmalampuson mga pagkari diri adventure malagita ano sa ngaraga ano siya wala siya kung nga magkuhan ito sa tubig ano siya pagtikas Pinagi ang kalibutan na daghang salamat sa panahon nga yung gihatag kari kanamo nga kami nagmalampuson, nagbalik-balik na diriya sa tulos nga tubig. Anman adventure malagi. Hindi na kalibutan na nakadlasad kasi kamusad makaaresad mo diri kaloy ang pohon kapot kagapon mo diri kanang bala ang puros na tubig ano siya basta ako isip isa ka kuan tao sa kinimposible Master Ben Idirico Senior katulad ng ipakita kaninyo ang balay kuan ba mga nindot na talanawon diri sa Dinagat Island ay naman sorry ratad sa mga ko diri para makita din ninyo ang sa kanindot ni Dinagat Island na yang pundar yang ganda na luna para sa tanan ng makatauhan diri sa kalibutan nga pilipuan ilang kalibutan nga tunimutangan karon nga pangalawas sayang masag kayo nga pangalawas nawala ba nga wala kay makita kita nga proving kaya pangalawas kung panikamutan din nga regular ka atong lawas nga dili ka makasawal ba nga atong kaugalingon nga lawas nga aswa na jud nga dayo na jud ni atong nga lawas dili ni laman kita na din magbuot sa itong pinabuot natin yung sa takutod yung kalibutan na ako parang nagpasalamat sa dako sa ako sa kaluyuhan itagaan na ito sa magpapakita ang present sa itong kalibutan unsa kanindot kining Dinagat Island kanyang gandang luna sa tanan ni mga katawan gikan kaniadto isang karon nga lawas. Salamat kay Master Ben Idirico Senior, Master Philippines, Master Wendora Senior, Divine Grand Master Philippines, sa panahon yung hatag kari kanamo nining Hulyo 5, 2020, adlaw nga Domingo, kantulo kami karong guban, na kami kagaan may panahon sa labas. Labas sa tanan, bindisyon na kami magbalampuso, kami sining panahon kari kanamo. Daghang salamat. Ano sa mga misteryo ba? Golden yellow.
manang mataw diri kung magari diri ng plano sa presyo mawala sa sila kay ang nagbantay diri isog man kayo kung mari mo diri kuan ra jud ang kanyo diri bato ra jud tubig ano sa biner ba nga ihulom ninyo sa kuan dili kay unsa pa yung unaw-naon na mahimo nang makadaot yung kagalingon ng lawas no. Sana siya no, kung focus siya. Nagbantay diri po. Salamat di ba master inyo yung gihatag nga panahon nag-abot ko human dito sa tulo ka area na kumpleto na to ikan sa tapos ng tubig ay dito sa kaduha na tulo ka agas dito sa Butay nagkaroon ng volume 5 2020 dagang salamat Divine Grand Master salamat Arkan milis nga naguban-uban ka nako ikan kanina tuhang karon karon ako material nga lawas dagang salamat sa panahon ni gata gari kanang padalangin ni bilis sa grahe ako ang gahom na ko kaniya tong lawas nga magabit ako siyempre karon ako material nga lawas tanan klase na tong koleksyon gikan kanina karon nga mupangso na kini siya kada dito na sa tulo kabalik na ko dili tapos na kini banal ko pala nga panangkihan dili sa Dinagat Island salamat sa pagsertir kami gabay suporta ng sa tanang uban kana material lokal bunyag wala bunyag sa idgat pro inoy si Bayhuan Ababon sa tanang sertir kami gunaban ka ng sila dagang salamat God bless you all thank you po Mr. para Muhammad Linda Oliver sa Oreton sa Kinda Kinda sa mga naribin master bin Nicolas sa tanang dagang salamat man akong kauban sab si Brad Edgar Inoy ug dato siya si Brad Juan Ababon mo ni siya nga dagang salamat sa tanan-tanan nga gihatag nga kanamo nga kami nagmalampuson jud nga nakare diri aban sa inyong panalangin ug binising guidance kay kung wala kamo wala usab jud kami ni kalibutana mana kita niyo yung kano sa terus nga tubig dayon kaya direksyon kini dagang salamat no sa tanan-tanan nga naguban-uban nga ri kanamo gikan kaniadto hangtod karon ang mga material nga lawas salamat kayo kung sa mga kalapasan diri pasensya pasaylo agud pud ako sab nga kung sa mga kalapasan ninyo pasensya na mo sa kuha dagang salamat God bless all Divine Master Bin Senior Master King of Philippines Master Bimbore Junior Divine Grand Master Master Mikirko dagang salamat may buntag kita nang espirituhan nga nagbantay diri sa krus nga tubig kita nang taga-bato sa taga tubig sa taga-yuta sa Wonder Secret sa langit o si Uta dagang salamat mga makita o di makita bininyagan nagbaytan ako si magkinabugan na nila nga nagbantay diri sa banal nga krus ng tubig dagang salamat kaniyong tanan kanang buhay sa bawat isa sa atin dito sa mundo